Hi guys! Maadong adlaw natong tanan. Mga untag saging o kamuti pare sa ginamos. Na. Grabe ginamos Daniel ate mo ni ka oy di matabang grabe daghana. Giti ay tada ni. Napay kon guys kape. Mayo na dairon, mayo na. Kanta guys. Ora niyang pumahaw. Mayong lang kayo sa May 1. Adlaw. kung sana yung giso sa mga buhok na yun. Imo rin ginamos dari nay? Gitagaan ka nalalag saging ay tunda nay? Naipandang mo na siguro kung iskwila na yun. Ako nalagi klase day. Naghugas ko sa motoron na magkaroon. Nagtabalikan ko sa papa na yun. Na mas agtang na ikaw na eh. Di makon ka kapi. Ang lagi mga bulan may puti-puti na sa. Pakulot magkakanay. Hindi naman ko. Sayang. Ha? Di na ko batas ng buhok. Kaya angay sa taas ng buhok, tiguwag sa mut. Yung nga nila magpagulungan po. Singko ko ang bumilos. Ano siya? 5? Michelle yan ah. Kung mama na mo apa sa Valencia na Magbakasyon mo nay. Pila ka adlaw mo dito nay? Bakasyon sila nanay. Hindi ta ko kamote kaya makabili. Kano sa birthday ng ate? sabi sa Maghugas ko sa motor kay ka motor gikan to dagat gapon. Salamat guys, Jess Waisaw ang pagsuporta sa motor. Nas Germany, salamat ka doon mong mama. Grabe kabuutan. Sa atong naghatag daling rip na mo, salamat ka din mo tiya. Ang kape kay kuan. Kape nga, nis kape. Yan. Day, imong gatas, imong nanay. di pa kasla ng mama ni paparitan ha? Ha? Di na pa kasla ni papari yung mamatay sa Buwag na siguro sila. Buwag na. buwag ha? Hanap yung kuldo ah. Day, ang basak ng silaspahan palihog, day. Ano siya matay sa Nagagto ko naman. Nako. Salamat, day. Pangkagpan. hindi na tayo sa kay busog pa ko tayo sa Iman tayo mong gatas, oh. Majapon. Haman ako panilig sa gawas. Manilig ko kayo. natay bisita tayo May sa bisita uma. kaya pila ka buok tayo sa Huwag ko kayo bawila. Basta kayo na bisita. Mang marnis pa ko sa baw galibog yung butangan ba na nagturuak kay butangan mahaga rapid kay mga magputi-puti man gatong sagad kay pag sa gawas avocado
Kung pagpatrabaho sa bahay nila mananghilin ba? Kopya nga ubi. Tawag ko pa ba rin siya tayo sa? Hindi, kaya may mabilis bahay. Uy, Romeo at ang bahay. Sa tayo sa? Uy, ang Romeo at ang bahay. Lapit tayo sa. Hmm. Hindi sa pag-birthday mo tayo sa. Jogay pa. Na hindi makiniyo ko istorya tayo sa. Bawa lagi. Istorya na na tayo sa. Hmm. Ang magkita tayo sa. Iya. Lapit tayo sa. Hmm. Sa tawag sa sampot pa tayo sa. Hmm. Hmm? Get out. Makunin mo balik di pagkadulas. Maripay ko balikan ko mo makunin mo kung ano na ay balik pagkadulas. Bruyag ayan na. Sag din na naman lagi to, day. Hindi pa ipakulit ko tayo sa. Wak manggali ko, day. 29 katuig. Mas 30 na naman ko, hapit. Hindi tayo sa? Mas 30. Ako sunod na ha. Mas 30 na naman ko, pag ako ko kahibaw, isa'y amahan. Hindi tayo sa? Kinsay papa, hindi ka pasag din na to, day. Nakahibaw na bitaw ka, nakaila na ka. Ilan tayo sa? Ha? Ilan tayo sa? Pangbugas ko ba? Hindi tayo sa? Pangbugas. Samaw si Ikas bingbing tayo mo balik tayo sa? Hindi na kayo miskira to. Yung tayo mo kuila ko. Nako. Naghugas ako sa motor. Buteng. Mga kong mansanitas, guys. Tabangan kong hinlo ni buteng. Apple nga gagmay. Wa nating? Dali ra lagi mahumon. Oh, dapat 5. Di na joy, wa may joy. Daday. Lapadong naman di pa ni mga daot day ati. Kambok lagi buyag ag sili. Ag okra ninyo oh. Di humanan ang herbis na ko. Krus ah. Ha, manahali na? Ginoo ba Ah, daw? giun na ras kilingan, wahirak ka. Sunod na kuno kay ingos mama. Giud man day. Di ko wa pa ka diri ko an. Katong kinahanglan hanggang herbis No. na dagana. Malagi nang tan-awon ni. Hara magatong kon day, to dako day. Tos likod. Uliray ba nang nakita na kang dagboy sa vlog ate? My God! Agpitsa ni larang luya. Kay sa good. Dar ko dari. Ngayon dira kisa man nang naikon diha. Listen na laki na ba di? So, Laki. gilidoy na ba ko gapo tos bugnaw si if. Anja, kamusta man ginyong kuan? Arang lingawa eh, sa tayo tusok ka. Lingaw dadto oy, labi mo balik dadto. Tinaw po dadto tigilan ko dadto. Daga. Ah, pwede nga tubig, pahuwang kaya. Maggulay ni guys. Lami alagi silang gulay na tustukloy. Dahil pinalit ng bato. Tag 40 ang kilo. Love you tayo sa. Love you. Pero di ni hot doon. Kaya naghana ra. Lami labi silang bato. Pero arang tag-asa.
kaikag. Isa nang mamatay. Gisaniban. Magbalik mo tayo. Ay! Ginoo ko! Utan ta guys, utan. Sino ba ni Dok? Nami ni batong kay presko pa. Yung magising ka, pialistin ko kung gani hatay sa. Milister ba dito? Si Lexian man to ang tawagan. Ang nami oh. Nunod ako mga bangko hatay sa. Karong humang eleksyon. Layas na ko day. Nunayos ko hatay sa. Mangita tagkuan. Mangita ka ba hatay sa? Grabe uro to ng bilib day. Mangita ako ko ba na yung salihan na. Si Kuan na day, Romeo. Bon on yung bonanan do? Tagba na di ay. Grabe giganga ay. 1,200 ag kurente na mo. Gamay-gamay itong das ni Agi. Waram to kabot og 200. 1,200. Paktay na tahan eh. Paktay. Lamir ba ni adubuhon? Nagulag mamoy. Kang kada ni Day? Jesus ko ginuulod doon mo kuno sa utan. Si ako nang ludon kag utan nga mao ni lami. Day? Mao ni lami. Batong. Do ako kahinang, sinaknak man to. Nang dagang tao dito. Ilang puro. Kalimut ko palit Clorox. So na ni. Ay bago. Yan nila makuha bago. Wala ni Od. Naligo na ka, Day? Patay sa. Nag-inom na ka vitamins? Wala ka gidugo? Naman tayo sa. Oh. Lord, ano sa mga pagbingbing tayo sa. Dugay pa. Lami ni mautan ron, lami ni. Sinunuban nga. Danik dapat kamu gay dia. Oh, tangag Carlan Gabi. Carlan Gabi. Okay, mana?
Uman ako floor wax guys. Ano po ko. Lampaso. Sino na? Hangat. Sino na guys? Hindi palabayan ka madalhig sa nanay. Mag-abono si nanay sa okra. Halingan daling abono hanay. Atlas. Ang taon ningokraha mo tubo. Ang tubo nay. Manay. Ban-ek ra ni nay? Okra gini. Di ba ban-ek ra ba? Hamay na hawirang pura may kareng kare. Wala suka da. Oy! Buhi na kakuan pa. Isa, dua, tulo, upat, lima, unong, pito, walo. Walo ka puno. Nay, matiurok ba dyan kasyang bako? Nagbidjas ba lagi ka, Nay? Ha? Yang putik mo kalako. Char! Manghimuas kay diya may murag nasamad. Aw. Basig basa pa imong gimidyasan. Di. Abay dugay na karon man kita lang. Padungin ko na kaw. Kuan mo guna kilawo naman ng di kuan. Turok naman gud na. Kamuti. Na agang ipamalhin ang buhi ra ba? Nga. Okra. Namal hindi ka. Kana din na gumbada. Ang di pamalhin ang sip ka na uban diay mo dihana. Aw. Nay agbulang hoy kuno nay og arang inita nay makadaot og dungagon. Ha? Ngano man? Kanalag ng lang hid. Agaw subwa mata wa ma pani. Agunod wa ma. Kit eh. Wa ma inti. Og sumanon. Kini sumano. Okay ra. Kisa man ang bulang oy. Di ba mo may magluto man ta mig bulanghoy. Sinuban. Awan ka pud wa ma tama. Di ko no. Hindi mahadlok pas tibiki kay arang inita kuno galing kuno malanag.